For today's videos guys, nagsakay day karon. Nag-jeep lang ta kay para makabudget pud ta. So karon grabeng kusog ang uwan. Hinahinay lang padagan ng driver ay kasagaran rin nga magpakusog, madisgrasya gyud mo nang amping yun ta guys. So karon guys, hapit naman maabot ning akong gisakyan sa amua. So sa among iskina, nay balot dito, mukaon kog balot yun guys. So kaon sa tagbalot kay tugnaw kay ron. Gabi? Kaon. Daw ni mo nay kusina rin. Masalam kaon nagbalot. Kinakagwap ang tindera. Kinsir man yung balot sa muhay. Asa mo kay pakatag mo gani. Hey, Usa ka sako. Pero bing mahala man yung balot. Ay, mo kay pakatag. Bailot ah. Imo anang usa ka bag diya pero ako suning usa ka kog nga kwan balot. Ay, basta tagiyag print, no? Madara. Oh yeah. Tagiyag print. Te basta mukaon og balot pagpalayo man ang gipalay ano. Ha? Nagpalayo og ka og balot kay basig manuhik niya ba. Are pasahero ito. Sa Yunis mga kaning uwan ba sa Yunis mga panang babae nga pasa. Oh diyan. May kadaguan. Mao yun. Ah, yan sila. Laki manggod. Ha? Laki. Yoy. Arong kaya sito no? Sa manis mga asahan na lang nis bayo toy. Ikaw sa bayo, chef ko, nagamahanan. Nindot lagi yung sukat eh no? Pila bukso na ni Day. Huwag man ako naib ha? Ay, Oh, Dili man ako naghimo ng diaper, manungwa ko kay baho belisod. okay. Gahapon. Wala ko ulit gahapon. Ano man ba? Hmm? Baha. Sugi ba tabuno? Kapuno Ano sa kay Pinoy day? Wala ay. Grabe. Ano? Grabe yung magbalot god utang to day. Asa ilis na dahon? Nakaug na kay dahon. So, busog naman ta guys. Ready na ta pa dong uli. Makalingaw yun ni si ate yung ekstorya. Joker sad kayo. So guys, medyo kusog pa kaya ang ulan pero madadaara man siguro nig magbasa-basa ta pa dong uli. May laon tagwal or baha. Kung nagbaha ron, masakay na lang ta og motor. Baha man ka, masakay na lang ko. Takay lang ba kayo? Baha. Baha kayo. Takay tayo ng kinakusgang driver. Baha kayo. Ganyan na yun, laong mate.